na po, pili na. Bagong bukas, pili na. Mga blouse, dress, pants, pili na po. Yun na po, bagong bukas po, pili na. Hermes po, bagong bukas, shoes, bags. Yun na sir, pili na po. Sige na, pili na po sa shoes. Yun na po, bagong bukas, pili na po. Hello. Sentro. Di ba? Be, di ka na sumli ka kunti ko ah. Kunti ko yan. Mamaya. Ngad na. Kunti lang. Kunti ko, wala na ko naman sa Mo na nga na eh. Sige na po, pili na. Hindi na po mga bagong bukas po, pili na. Pili na po, bagong bukas. Sige na ma'am, pili na sa loob.
Wala.